Idana, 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 yeah. Sasayaw sa manubo. Ayaw mo kaulaw nga kamo nga ni sayaw. Sasayaw sa manubo. Idana, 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 yeah, yeah. Sasayaw sa manubo. Ayaw mo kaulaw nga kamo nga ni sayaw. Sasayaw sa manubo. Idana, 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 yeah. Sasayaw sa manubo. Ayaw mo kaulaw nga kamo nga ni sayaw. Sasayaw sa manubo. Idana, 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 yeah, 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 sayaw sa manubo. Idana, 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 yeah, sayaw sa manubo. Ayaw mo kaulaw nga kamo nga ni sayaw. Sasayaw sa manubo. Idana, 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 yeah.
sasayaw sa manubo. Idana, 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 idana. Yeah, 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 Ayaw mo kaulaw nga kamo nga ni sayaw, sasayaw sa manubo. Ayaw mo kaulaw nga kamo nga ni sayaw, sasayaw sa manubo.